Magulay sa taog kamunggay kay naidaghang kamunggay sa palibot. Di na paliton. Di pare syudad nga paliton ug tag jis ang ingani. Ngani ko mag huros og kamunggay na. Thank you sa pinanser na mo. Manay mo sa gulan og kamunggay katong isda na sobra gabi eh. Daghang sobra. Okay lang, okay. Okay? Yes? Are you okay? Ten mo tabang ang kurus. I don't like camera.
Enggak. Iya. Pinagdingiya. Sa pagpalitan ng likod o kanato ba? Oh. Space niya din may space niya. Ha? Sa may space niya din na ijag ibubudyan. Kami tadi. Talagang may space. Hindi niya ibalik yan. Ano lagi? Gagang ibig di pa kung may gagawin garon. Di pa rin ni Milonor, ganang pat ganito. Ang saman? Ah, Ang sipon. ako rin lang. Ha? Ilunod sa lamare. Oh, Nggak usah pat sa. Araw na ika. paglo mo, dumay ka. O ikat, malaman na. Ano na? Hindi ko nagbalik.